The Spirit, now capitalize ang S. Yes, that refers to the Holy Spirit. The Spirit itself beareth witness with our, capitalize ang our spirit or small? Small. So makita niyo ba ang kalahian? Ang Holy Spirit, sa first phrase, capitalize ang S. So that refers to the Holy Spirit. And the second spirit nga na-mention, kining our spirit, small s na siya, it means human spirit na siya. Nasabtan. Kini nga verse, naghisgot ni siya at the point of our salvation, katong pag-receive nimo ni Christ, present ang Holy Spirit dito. Karos aka ni dawat sa Ginoo. Last year, this year, pagdawat nimo sa Ginoo, na ang Holy Spirit at wala lang takita. Ang tao nga nag-share nimo sa gospel or katong preacher nga nag-share nimo sa gospel, gi-guide to sa Holy Spirit. So ang trabaho sa Holy Spirit duha. Example, si Cherry, gi-sharean siya Andrea sa salvation. Ang Holy Spirit naghatag og wisdom ni Andrea. Ina niya pag-share Andrea. Si Andrea basic lang ni baluan, pero kay naay Holy Spirit na atoy dulot kang Cherry. Sabta na to, dili kinahanglan bright ka sa Bible. Ang Holy Spirit mo'y mag-digest, magpasabot sa words nga imong gibasa. For example, si Andrea at her young age, ang iyang nasabtan basic lang kaayo. Nag-share siyang Cherry, pero sincere si Andrea, nag-pray siya. So gi-guide siya sa Holy Spirit. Basic lang ang verses ug ang explanation gigamit ni Andrea ngadto kang Cherry, pero tungod sa Holy Spirit gipasabot to sa Holy Spirit kang Cherry. Munang nasabtan ni Cherry kay naay Holy Spirit. Now, si Holy Spirit pod naghatag pod og heart ni Cherry nga maminaw. Nagsige convict ang Holy Spirit. Tuo na sa gospel. Dawat na ni Christ. Muna'y duha ka function sa Holy Spirit. Naghatag siya wisdom sa nag-share, naghatag siya conviction sa gisharean. Okay? Now, pag-receive ni Cherry sa salvation, ang Holy Spirit witness to siya. Mong gitawag din ni beareth witness. She witness nga at that moment, at that hour, may receive si Cherry sa Ginoo pinagis pag-share ni Andrea. Recorded na. When it comes to legality, nagi-witness. Nagi-witness para ma-declare nga non-guilty or guilty sa katao, nagyoy witness. Now, ang witness nato pagkahimo natong anak sa Ginoo, dili basta-basta, dili tambay, dili angel. Ang Holy Spirit mo'y ni witness nga nidawat gyud tas Ginoo. Di ba? Witness pa lang nato daan, gahi na kayong Holy Spirit na. So pag receive ni Cherry sa salvation, ang Holy Spirit ningon, okay, witness ko ani niya. Na dili man limtanon natong Holy Spirit. Ni receive. So mo nang witness ang Holy Spirit nga ang spirit ni Cherry at that moment nakadawat gyud og Ginoo mo. Lingon bisan pag moingon si Cherry, murag nakalimot naman ko pastor kanus ato unsa to adlaw og kinsa ni share nako. Ay kablaka kay lingon kay mo hang witness. Tubangan sa korte ni Christ moingon ang Holy Spirit, Lord, kaila ko anang Cherry gidawat nas Ginoo. Ang nag-share si Andrea. Ang oras in ani, ang okasyon in ani, ang lugar ingon ani. Witness ko. So lingon kita witness.